local o overseas job fair. Yagi pasiugdahan sa provincial capital mga kaigsunan. Hindi nga ito mga pangutana atong ipatubag pinagi sa pagpamati ni katropang Grigi Magdadaro. Live report. Yes, may pahigayon ang Kapitolyo og local og overseas job fair sud sa Dokadlaw diya mismo sa may Cebu Provincial Capital ni atong milabay nga weekend Pebrero 21 o Pebrero 22 kini katuyuan ini mao gyud ang kining paghatag og kahigayonan sa mga sugbanon nga magkabaton og ingon man maka-apply og trabaho. Hilabi na mao kini ang usa sa gisaad ni Governor Pamela Pambariccuatro atol siyang lingkod isip gobernadora sa probinsya Sugbo nga unta ang kining mga sugbanon iyagyong matagaan og ingon ta pagpanarbaho ubos siyang administrasyon gipadayag niya nga magpadayon ang kining naskutan nga pagpahigayon og mga local og overseas job fair alang sa mga sugbanon matag karon kunya aron usab nga ang unemployment rate diri mismo Sugbo makunhuran sa labing uwahi nga talaan o sa inisyal nga talaan gikan mismo sa Kapitolyo kapin sa 20 ka mga individual ang nadawat sa nagkadaiya usab nga mga kompanya nga misalmot sa iskutan nga job fair o kining gitawag og hard on the spot kunhats nga ikalipay usab sa gobernadora. Sa ato mga katropa diha nga nagkalubog og naghanap ang pananaw inom kanunay og Vision X Plus of gel capsule gumikan kay kini kumpleto sa mga phytonutrients nga moprotektar sa itong mga mata aduna kini lutein, beta-carotene, vitamin E ug zeaxanthin. Alang sa Pilipino para sa Pilipinas, kinang katropa Gregi Magdadaro, XFM News. XFM report.